kalampuan, dalakna, usang kaoras nga programa. Maghatod kaninyo sa mga katikaran, may kalabutan sa kalampuan, dili lamang sa komunidad, apan sa kinatibukan. Kalampuan, dalakna. Tapaw, Mindanao, may gadlaw, ang yolagad sa aldichato dili sa programa ang kalampuan, dalakna. Kinisabang niyo higala sa kanginan, Rafi Bermejo, may gadlaw. Ang kalampuan, dalakna, nga matod sa mga importanteng informasyon, mga isyu butang lusod nun nga ikaw, kitang tanan. Adunay kalambigitan po sa itong mga televiewers at itong mga tipapinaw dito sa itong katulamanon. Nabandi kami sulod sa usaga oras dito sa itong katulamanon. O kasyempre, ang itong magkauban sa makausanasap at itong pinalanggang congressman sa unang distrito, Congressman Carlo Grales. Sir, may adlaw kanimo, Zaldi, kanimo, Rafi, uga sa tanang mga nagtanaw karon. Advance Merry Christmas na natin tanan. Merry Christmas. Sal, sa mga kaigsunan, human na ito ang mga ayog kasayuran sa mga katikaran na sulod o gawas sa Kongreso, no? Isigutan na ito sa itong kalambigitan sa International Labor Organization na ito sa kitawag na ito Nograles Green Jobs Bill, Sals, no? Nya, at ito sa nangisigutan, mga kaigsunan, kanyang kitawag na ito free Wi-Fi bill, murag nindot magunig, eh, basta na i-free, nindot magin ni Sals, no? Kunya, isigutan po na ito itong lain pang mga balaod nun dia sa Kongreso. Unya, i-appeal na lang po nato ni nagkalapad nga labor contractualization din sa atong isla, no, sa Mindanao. Unya, siyempre pa din nato kalimtan, mga kaigsunan, ang inyong mga pamutana kang Congressman Carlo Nograles nga tugikan sa inyong tagsa-tagsa ka mga barangay. Salos, back to you. Congressman Carlo Nograles, doon lagi kayo ang Pasko. Apan, ang Kongreso, sub-sub gapon sa ilang trabaho. Doon na pagay balita nga napiktuhan daw gamay ang giyon nga giboton diya sa House sa paglabay din sa Typhoon Rubitino, di Congressman? Yes, napektuhan mi atong miaging Lunes kay na-cancel gyud ang among session. Kay motong adlaw nga gi-expect nila na mo landfall ang Typhoon Ruby dito sa Metro Manila. So gi-cancel nila ang trabaho, ang session namo last Monday, and then nag-session igbalik Martes, and then Miyerkules, session pod mi, and then hastang Webes, nag-session pod mi. Kaya usually, ang among session, Monday to Wednesday lang man na, no? Then pagkabot sa Webes, kunay mga local bills, motong hisgutan, motong nakaschedule. Pero kung wala kay local bills, pwede na kamuli. Motong ang naitabo, tungod kay naapektuhan ng among Lunes, ang Monday, na nag-make up session mi atong Webes. So, Biyernes na ako nakalupad o balik diri sa atong syudad. So, okay naman kay giarangkada na mo ang itong mga nabilin, and kay ang last week na before mi mag-break is kining sunod na semana, and doon na pa mi kinahan lang na mong apaso ng mga balaod nun. So, sama ang pinaka-importante ana is ang 2015 national budget. Ang katong supplemental budget hasta tong emergency powers. So that's why sigurado gid namo na bisan wala mi nag session last Monday, nag session lang gihapon mi sa tong Webes, and then gani ang session namo sa Webes imbis alas 4 mi nagsugod, gihimog alas 10 sa buntag. So gikan alas 10 hantud na human mi mga gabi ina, gi-schedule nila ang session last Thursday. So na daghan ni nahuman, and then going into the last week of Congress, at least kung unsa may mga priorities pa namo, mahuman na gid namo before mi mag Christmas break. Nini bang ubabot nga Pasko, hatagan ba nimo og igong pahulay imo kaugalingon, Congressman? Ambot lang kay murag ang paminaw na ako ani. Usually ang experience namo basta kining duol-duol na sa 25 sa sa Disyembre, busy man gi kahit ana. So siguro pagkahuman na lang siguro sa New Year kay ang among session sa Congress mubalik man mi mga January 19, something like that. So kining pagkahuman siguro sa New Year, usa ka semana siguro after sa New Year magpahulay tagamay, magpa-relax lang tagamay. Then balik na punta sa atong district work ining human ni ana. But kining ginasulti niyo gikan karon hantud sa New Year, puno na pud ang atong schedule ani kay Christmas party, bisita sa barangay. So actually ang pinakabugat nga season para sa amo is Christmas. Christmas gyud.
So sa New Year na medyo makarelax na gamay pagka man sa New Year. Congressman Carlo, dunay makaikag kayo o interesting kayo nga picture no nga nahimong viral karon sa internet. Nahimo siyang viral tungod kay dito sa Mangulagway kauban nimo ang imong asawa nga si Marga no. Dili lang to siya mautong nakapaikag no kay kanunay mamong magkuyog ni Ma'am Marga. Ang nakapaikag dito kay imong kauban si Mayor Rudy Duterte no, medyo nakuratan sila anong magkuyog maning duha sa badaw ang sugilanon nga nagpaluyo sa mga picture kong bisan. Ano dai ko magkuyog mi. Sunday. Sunday different siya. Dili ang katong hulagway na imong giniingon, kita na nako to, moto siya ang kanang nag ang nahitabo mo guna ana is na ay nami mga bisita gikan sa Department of Agriculture no. So sa National Office man na siya. So naatay mga taga-Department of Agriculture niabot diri sa atong syudad tungod kay naay na sila'y project na implement or na sila'y ocular na project. And then kailan ako kini mga opisyalis gikan sa Department of Agriculture kaila pud sa ako misis nga si Marga. Then pagkauman syempre giimbitahan ta nila na magkuan manihapon lagi mag dinner mi. And then sila kaila pud nila si Mayor Rudy. So it so happens na ila pong giimbitahan si Mayor Rudy nga mag manihapon sad. So dito mi sa Conching's restaurant ang venue sa among dinner. Motong nag-abot mi ni Mayor Rudy dito sa Conching's restaurant kauban ang mga taga DA, Department of Agriculture, kauban ako nga kumisis. Then napoy kauban si Mayor Rudy nga mga bisita niya. So dito mi nagkaon mi dito sa Conching's. And then syempre pagkauman, picture kay ang Conching's naman eh, sila ay photo wall ayun ginabutang nila display nila ang tanang mga ang hulagway sa tanang mga bisita nila. So picture moto eh nigawas man sa internet tong picture lagi. So amot nga nung nag-react pa mga tao. Pasigus na manan na magtanaw. Okay naman ako, wala may problema. Ang mga picture sales, no, daghan kayo ang nag-like nito sa internet, no, gikan sa gawas ug sulod sa Davao. Daghan nakagusto nito nga maong lagway. Anyway, ang pangutana sa taga Davao, Congressman Carlo, kung wala ba dahil naisgutan nga naglambigit sa politika nitong pag-imamat ni mukhang Rudy Duterte? Wala man, walay politika. Chika-chika laman to. Chika-chika, kuntuhan, tawanan, anan lang, kaon lang. Wala mi naghisgot og politika ato. Kuan lang. Kaon lang mi. Among sud-an, basi ka pangutan sa sud-an. Sud-an, syempre, manok. Kay Conching's, the famous Conching's barbecue chicken. Then, pami paksiw ng isda. Tapos, napay durian, napay pomelo, pagkuman. Ano lang yan, wala, relax lang. Storya, kwentuhan, ana, chika-chika. At least katungog mo. Walay politika, wala may nag-isigot ng politika. Iskutan na ito ang imo mga aktibidad history sa Onan District ng Ciudad sa Davao, Congressman Carlo Grales. Munta lang may kalabigitan nining book reading imo ginahimo karon sa ito mga estudyante, mga pupils, gikan sa nagkalalaing public schools sa diri sa Onan District ng Ciudad sa Davao, Congressman. Kuha ni siya sa pagsaulog sa reading month, no? Bulan sa buwan ng pagbasa. Kay every November is reading month na siya, buwan ng pagbasa. And then ang November 27 is araw ng pagbasa. Motong ang mga naipipila ka mga tulungan na nag-invite ka na to na mahimong guest reader. Ang Magallanes Elementary School, ang Santa Ana Elementary School, hasta ang Palma Hill elementary school. Invite na nila. And then moto nagbasa ta dito sa mga bata. Nag-storytelling, nag-demonstrate ag reading sa libro. Ana. Kay para matuluan nato ang atong mga kabataan ang importansya sa pagbasa and then para ma-interesado sila magbasa kay maulagi na ang tumutingwa nato na i-emphasize nato ang importansya ana kung gusto ka na mulambo ang imong career or na kay maing kaugmaon or for future no kinahanglan magyud nato magbasa no kung gusto ta mahimong professional. So sugdan nato ang disiplina sa pagbasa o pagka mahiligo nila pagbasa sugdan nato diha nga gamay pa sila. So that's the whole essence niya ng reading month or araw na bulan sa pagbasa and kanang giniingon na araw ng pagbasa.
So, moto, of course, ako basta imbitahan ta sa mga inana andam maginta, no, para sa mga kabataan. Kung basihan nato ang kaharapan sa imong kinaadman Congressman Carlo Grales. So kay ngon ming ikaw mismo gidahan gyud ka nga mubasa, pwede ba nimo nga ma-share tong unsa tong top 3 nga ganahan nimong pagbasahon Congressman Carlo? Nganong mauman pud to ang paborito basahon ni top Congressman 3. Carlo? Depende man gud, syempre na kay mga favorite sa ana. Depende sa imong edad, no? Pares panalitan tong grade school ta ang hilig natong basahon kanang Hardy Boys, di ba? Sa babae Nancy Drew man ang ilaha, sa mga lalaki Hardy Boys, kanang mga mystery mystery good. Then pag-abot natog high school, ang giganahan akong basahon was Stephen King. Kanang mga suspense, mga thriller na Stephen King ana. Then mga classics ang ginabasa nako sa una is kining Catcher in the Rye, Lord of the Flies, ana. Hunchback of Notre Dame, Les Misérables, ana. And then pag-abot nako college, ang nahiligan na akong basahon ay katong Tom Clancy. So, yan mga gera-gera, Tom Clancy, mga mystery, mga, kung ano siya, mga sundalo or nasa CIA or mga CIA. And then, pag-abot na akong college, pag-abot na akong law school, syempre, kay law school ta, gusto na itong mahimong abogado, ang ginahan na akong basahon is katong John Grisham. Mga novels, kaya ang starring, pirmi ang starring ana is abogado man. Diba? So, mga lang atong ginabasa. Godfather, no? Ni Mario Puzo, usa sa mga favorites na ako na siya, Godfather, ana. So, yan, John Grisham, Da Vinci Code, ginabasa na ito. So, depende kung sa'y uso that time, no? Ginabasa na ito. Pero, ang pinaka-the best para na ako, ang basahon, bisan, unsang imong edad, na kinahan balik-balikan ni mong pagbasa, bisan na humana ka ana, kinahan balik-balikan ni mong bisan, unsang imong edad, bisan bata pa ka, hantod na nakaedad, hantod na maniguang na ka, ang number one na libro na dapat ni mong basahon, walaan ko dili ang Biblia. Mawala na akong ika-share, ana, no? Because whatever your age is, bisan ilang imong edad, kinihan lang balik-balikan yun ni mo na. No? Labi na kung Kristiyano ka, ang Bible yun ang kinahanglan ni mong basahon. Balik-balik yun na. Because, ang mapansin mo, ang Bible, basahon ni mo sa aning na tuig, mga after how many years, kung imo na ang basahon, lahi na po. Lahi na ang imong panglantaw. Lahi na po ang imong panglantaw, lahi na po ang application, ana, sa imong kinabuhi. So, that's why, ingon lang yun ako, that is one book na dapat balik-balikan ang imo. Because depende sa imong edad, depende sa imong experience, depende kung sa imong kahimtang, depende sa imong sitwasyon sa kinabuhi. Lahi ang mamahimong kwan, ang mamahimong makat-on nimong lessons ana, no? Regardless kung unsay situation or circumstances. So usa pud na, no? Dili dapat nimong likayan. Kita san sa atong edad gawa sa Biblia unsa man aliwan o kwan makasan comics. Anyway, malay ta Congressman Carlo. Sukad na nga nagtungha ta no hangtod ka karon, madungog na nato ning ginaingon natong International Labor Organization, no? Isip pa chairman sa House Committee on Labor, pwede ba nimo ma-explain na kanamo kung unsa katong mga ginabuhat gani sa International Labor Organization o gahom nga ilang gina-exercise? Well, una sa tanan, ang International Labor Organization or sa mas na ilang ILO. Ano, usa ka ahensya na siya sa United Nations. No, familiar naman ta sa United Nations, di ba? United Nations is an organization of different member states or countries all over the world na miyembro anang usa ka international organization called the United Nations. Diba? So, under sa United Nations, na ila-ilaing organizations. Usa na diha, usa naman sa ila-ilaing mga ahensya, usa na diha sa ahensya sa United Nations is ang ILO, International Labor Organization. So, agency lang gihapon na siya sa United Nations. So, for all intents and purposes, kung kinsa man itong mga miyembro ng mga countries, o mga nasod na miyembro sa United Nations, usually they're also members of the International Labor Organization. Nga nung na po may ahensya na ILO ang United Nations, syempre, kay kato ang maong ahensya na nag-specialize sa labor. No? So, any issues on labor, no? Labi na ang paghimo ug mga conventions
aron mas standardize ang labor standards and practices internationally, ang ILO ang moy nagabuhat ana. No? So sa lakto na pagkasulti, para mas masabta na to, ibutang na lang na to na ang ILO, mura na siya kongreso. Mura kongres ba? Mura na siya kongreso, pero dili lang na siya kongreso sa usa ka nasod, kundi kongres na siya sa pipila ka mga nasod worldwide. Now, imbis na kongres man ang imong ipadala sa dito, sa ILO, ang imong ipadala dito kana mga representante nimo sa labor. Okay? Pero ang kalainan sa ILO is dili lang mga representatives gikan sa gobyerno ang ginapadala dito sa ILO para mag-participate. Dili. Kaya ang ILO is also tripartite. A tripartite council. So, matod pa, sa lakto ng pagkasulti, dili lang gobyerno ang ginarepresentahan dito. Dili lang mga gobyerno sa lain-laing mga nasod, kundi tungod kay tripartite, gawas sa representante sa gobyerno, representante po sa labor sector, ug representante sab sa employer sector. Okay? So, ang mga partisipante sa ILO is representatives gikan sa lain-laing mga gobyerno, sa lain-laing nasod, lain-laing mga representatives sa employer side, ug lain-laing mga representatives sa labor side sa tibuok kalibutan. Ang trabaho nila is maghimo ug mga recommendations ug mga conventions. Mao nang ingulagin ako, mura ug parehas ni sa Congress. Kaya ang Kongreso naghimo ug mga balaod. Ang ILO naghimo ug mga conventions which have the force and effect of law. So sa ato pa, labi na kung kini mga conventions giratify sa usa ka nasod, pares na to na ay convention na na-approve sa ILO. Gusto nilang i-ratify sa Pilipinas. So kung i-ratify na to sa Pilipinas na siya, it will form part of the law of our land. No? Kay any international conventions that are ratified, that is ratified by the country, have the force and effect of the law. Okay? So, murag po tag naghimog international law na i-ratify na to, nahimog po na siyang balaod dinhi sa atong nasod. So, it's, so para maintindihan natin, it's a Congress na walay laing ginaisikutan kundi labor. Now, nganong ginabuhat man nato kini? Nganong ginabuhat man na sa ILO? Kaya para mas standardize ang best practices, mas standardize nato ang international labor standards nato sa tanang mga member states. Kay para fair ang pag-treatment nato sa labor, para walay mga forced labor, para walay mga trafficking of workers, para maganda ang treatment nato sa atong mga mamumuo. So fair patas tanan. Then it will be an international standard kay para tanan mga member states matagaan ug maayong pagtagad ang atong mga mamumuo bisan asa sa kalibutan. Okay. Samtang kinaisgutan nato ning international labor relation ug ang kining ILO, Congressman Carlo, gusto ka namo dayigon no sa mga pasidungog nga imong nadawat gani tungod nining ginatawag natong House Bill 4969 o mas naila isip Nograles Green Jobs Bill. Congratulations Congressman Carlo, og palihog suginli kami sa mayong balita gikan sa Langyaw nga mga nasod. Ay sa katong sa ILO. ILO. Oh, yes. Yes, kasi ang ILO naghatag sila og sulat. Tagaan tagsulat gikan sa International Labor Organization, gina-congratulate ta sa atong Green Jobs Bill na initiated nato. So matud palagi nila na gi-congratulate nila kay naghimo ta og usa ka balaod noon na green jobs ang ginahiskutan, na matud pa nila first in the world. Wow. So dili lamang first sa region kundi sa tibuok kalibutan. So sa ato pa wala pa di ay iyon anang klaseng balaod sa tibuok kalibutan na ang topic no or ang sentro sa maong balaod is ang green jobs. So sa lakad ng pagkasulti, gikan sa ILO, mismo, nagsulti sila na congratulations kay ikaw ang pinaka-first na nakahimo o sa kabalaod, may tungod sa
green jobs. So bisan ako nanindig sad ang akong balahibo kay abi nako, uy. Kuan di ay first di ay ta. Wala ko, I mean, wala gyud nako damhanga. Kita di ay pinakauna no, kintahay, I mean, og mahimo na siyang balaod. That's why mas na inspire ta na i-kuan gyud nato ni, i-push gyud nato kini siya. Kay bisan ang ILO, which is the International Labor Organization, na dapat sila ang naghihimo og mga labor standards na dapat sundugon sa tanang mga member states, mismo sila naunhan ni Congressman Carlo Nograles, no? Nagasuporta gyud. No? Nagasuporta gyud sila. So, ang sulat gikan dito sa director ng Asia and the Pacific. So, siya mismo, yun siya dito na congratulations because you are the first to file a bill or craft a law that is the first not only in our region sa Asia Pacific kundi sa tibok the whole world. So even Europe, even America, no, wala pa sila nakahimo og yung aning klaseng balaod. So mas na-inspire ta. And syempre na pressure gamay na uy. Dili na ni pang local, gikan na ni sa United Nations mismo nagaingon na sige, ituloy mo yan. Parang murag ana. Sige, ituloy mo yan. Kay maganda yung ginagawa mo. And if ever maging law yan sa'yo, it will be the first in the world. Okay. Laing Galbon, sabi sa Pilipino, sa panaglitan, magpapasar yun ang Douglas MacArthur. Pagkahimog yun sa kahimpit na balaod. Mga kaigsuna, natong hisgutan, no? Ang dugang kalabot ni Ning Nograles at Green Jobs Bill. Magpahulay lang sa itag mga diod. Ay lang maghawa, kayo mabalik lang po dahil. Kalampuan, dalat na! Ryan M. Coral, 19 years old, taga Green Hills Subdivision, Katalunan Pequeño. Naako din karoon para sa jobs fair, para makuha sa trabaho. Gihimo na ko ni tungod sa akong sarili, para makauman po eskwela, makatabang sa pamilya, akong mama. Lain po kayo nga, tambay lang taon niya. Ako kayo taglawas niya, wala tayong matabang sa itong ginikanan. Sa diyang, wala na ko damang, hired on the spot day ko sa company. Thank you kayo kay Congressman Carlo Nograles sa iyang ikuan nga jobs fair diri sa Katalunan Pequeño. Ug tungod ana nadawat ko sa EA Group of Companies as a waiter. Ug ako si Brian Coral. Ug karon naa ko kay Chel Rose Mercadal, 19 years old. Nagpuyo sa Barangay Katalunan. Mga 9 a.m. nagabot ko diri sa job fair ni Congressman Nograles. Then, nagdala ko sa akong mga resume o ubang mga requirements. Then, happy kayo ko kay na dawat ko sa kuang i-applyan nga trabaho. Nag-apply ko sa kong trabahoan para sa na akong ma-income, then para makatabang po ko sa akong family o para sa akong sarili. Dagang salamat sa gidala ni Congressman Nograles na job fair diri sa Barangay Katalunan. Pagtungod niya na nanakoy trabaho isip ka promodizer sa M1 Manpower Services. Ako si Yuchel Rose Mercadal o karon nanakoy kay. Kalampuan, dalatana. Balik ta sa atong programa ang Kalambuan Dalatanan, mga kaigsoonan, padayon sa atong pagisayot kalabot gyapon sa ILO ug Nograles Green Jobs Bill. Sals, imong higayon. Congressman Carlo Nograles, pwede ba di mo ipabot gadto sa atong mga tigpaminaw ug mga tigsunod diri sa atong programa may kalabutan lagi atong unsa gitong punto gikan sa Nograles Green Jobs Bill nga mao'y nakakutlo sa interes sa International Labor Organizations? Well, base sa ilang sulat no, ang ingon nila na nagustuhan nila og nagustuhan nila na kwan number one, na gi-define nato kung unsa ang green jobs no. So sa pinag-isa sa kabalaod magkaroon na og definition ang kung unsa ba gyud kining green jobs. That's number one. Number two, ganahan pud sila aning pinag-isa sa atong balaod gi-spell out gyud nato ang polisiya sa atong gobyerno
nga suportahan ang Green Jobs, no? Aging pagsuporta nato sa atong mga programa na sa pagsuporta nato sa programa nato sa climate change, no? And isip tubag nato sa climate change ug ang polisiya nato na suportahan ang Green Jobs para mag-shift dinhi sa ginatawag na mas greener economy and green, adapting kini mga green technologies. Number three is ganahan pud sila aning gi-define pud nato kung unsa ning mga green goods and services. Kay ang gusto nato mahitabo na masuportahan ang mga green goods and services sa atong nasod, kay para mo shift pud ta dinhi sa mga mas environmentally friendly goods and services, no? And then number four, giganahan po sila aning nakabutang ta dito or gibutang nato dito mga insentibo para sa private sector aron masuportahan ang green jobs towards a greener industry and a green economy. And number five, nagustuhan din nila na clearly defined dito sa atong balaod nun kung unsay role o dapat buhaton sa lain-lain mga ahensya sa gobyerno. So I think sa lakto na pagkasulti, morag ang atong Green Jobs Bill kompleto sa rekados sa ato pa. So ang gamay adjustment na lang daw ang kulang. Kay gawas ato, wala naman sila ilaing ika-recommend pa, no, na atong kinahanglan idugang dito sa atong bill, no? Ang naalay mga gamay mga definitions na kinahanglan i-improve lang gamay, murag ana lang, but as it is, no? Kompleto na sa rekados, gi-define na nato kining tanan, then naa pagyoy incentives, naa pagyoy role, no? Gi-define gyud nato clearly ang role sa lain-lain mga ahensya nato sa gobyerno. Ang Nograles sa Green Jobs Bill mao'y pinakauna sa tibuok kalibutan, pinakauna matud pa sa International Labor Organization. Pareho pa sabta kami sa dugang kalibigitan ni Congressman. Actually, bisan ako, Zals, nasakani ko pagkaibulo na ako, pagsulti nila na kita'y nauna, no? Kita'y pinakauna. Pero kung nasak ko, sa tanaw na ako, nasak po sila na kita'y nakauna. So I think wala gid sila mag-expect na kita, ang atong nasod, ang Pilipinas, ang mo'y makauna ani. So ang akong duda, ang pinakaduda gyud nako ani is ang kutob nako is dugay na sila nagakampanya ani sa ubang mga nasod. Hilabi na sa Amerika, hilabi na sa Europa, apilang Australia. So kini mga dagkong mga nasod, kini mga pinaingon na industrialized countries or kanang mga first world countries, dugay na silang nagakampanya ani dito sila, ha. Kay nga, no, kay kung sa tinuod lang, kung climate change ang atong hisgutan, asa bagikan, so may hinungdan sa climate change, tungod man sa mga industrialized countries. So ang ILO, I think, is dugay na nilang ginakampanya kini sa mga industrialized countries. Kay sila may nagapollute, butang nato, sila may grabe magamit o mas grabe ang magpollute kay tungod kay sa mga industriya nila. So ang kutob na ko is dugay na nilang ginakampanya kini. So kini mga first world countries, adunay polisiya, tinuod na sila'y polisiya na supporting green jobs. Pero polisiya, lahi man ang polisiya sa balaod. No? Kay kung polisiya, dali lang kaayong kambyuhon ang polisiya, eh. No? Pero kung balaod, mas steady ang balaod, mas permanente ang balaod. Because a law can only be amended through another law. So mas permanente ang balaod kung buto na unan. Ang polisiya depende sa administrasyon, depende sa sapot sa presidente or sa prime minister, depende sa sapot sa administrasyon na, eh. So I think dugay ang akong kutob is dugay na nilang ginakampanya. Then here comes Pilipinas na wala silang mag-expect. Kita pa hinuon ang nakauna, which is kwan pud na, nasyak pud na sila. Kaya nga, no, kung sa tinuod, ang ginakampanyahan nila na magkambyo o more environmentally friendly is ka na mga industrialized, kay gikan man dito ang climate change. Kita, Pilipinas, kita may biktima sa climate change. Dili man kaayo ta ang grabe magpollute, no? Kung carbon footprint ang atong giniskutan, kung carbon dioxide emissions
kung carbon emissions ang atong giniskutan, gamay laman atong carbon emissions kumpara sa mga dagkong nasod. No? Pero kita, nga kita ang biktima sa climate change, kita pa hinuon na nakaunaan eh. And I think, ang ILO is very excited about this. Tungod kay, kung mamahimo na itong balaod kini, magamit na nila as example. Na murag, maulaw man po taani. Uy, kamoy tig-pulyut. Kamoy tig-hugaw-hugaw niya. Kunya, ang naghimo o balaod, ang biktima pa hinuon. So I think yan ang gusto nila mangyari na sige, suportahan natin itong bill na maging law, pag naging law yan, gamitin natin yan example dito sa mga dagkong nasod. So I think the ILO is very excited about this. Naisulutan ni mo di palang dugay, Congressman Carlo, no, nga usa sa tumong nining Nograles Green Jobs Bill mao ang pagmugna sa giingong green goods and services. Palihog sa detalye sa mga ang kuha na to, objective na to ani is masuportahan ang production of green goods no and services, ma-encourage na to kini siya. Kaya syempre pag maghiskot tag green goods, these are environmentally friendly goods, no? Kung maghiskot tag green services, these are environmental services na good for the environment, that will conserve natural resources, that is good for the environment. So, appeal na diri ang research and development, ang installation of mga environmentally friendly devices, ang maintenance of environmentally friendly devices. So, ang target na to, ani, is kung ma-encourage na to ang mga environmental friendly goods, no, ang production of environmentally friendly goods, gusto natin i-encourage na itong katawahan na kumupalit lang po tag mga butang, ang atong paliton, katong mga environmentally friendly goods na lamang. Diba? And then itong mga environmental services po atong suportahan. Because ang tumutingwa na ito ani is environmental services also means green jobs. So, pinaagi sa atong balaod nun, mahimong balaod kini, mapukaw ta sa dihang naaday tayo alternatibo na pwede di ay tayo mupulit, mapulit ang butang, di na ta sa environmentally friendly goods, no? Yung kanang mga maayo ug dili makaguba sa atong kinaiyahan. And then suportahan po nato kini mga environmentally friendly services. So usap po na sa mga gusto natong gina-target po nato pinaagi sa atong balaod. Okay, gawas sa giingon nimong green goods and green services, doon na po ni usa ka provision na naglambigit nga sa pagpalambo sa giingong green economy ug sa paglambigit nini dito sa atong school curriculum. Palihog po sabta kami unsa ning mga provision mo. Yes, kay ang green economy mao na ni siya ang ginaingon na pangkalahatan na ni siya. So kung naga-produce ta og mga green goods and services, kung naga-shift na ang atong mga industry sa mga environmentally friendly industries, kung naga-apply na ta og mga environmentally friendly technologies, mga climate smart technologies, kung mao na ni ang ginagamit nato sa atong mga industriya, diha na ta makaingon na padulong na ta o diha na ta sa ginaingon na green economy. So if everything is green, no, green goods, mas efficient na production, no, mas efficient na manufacturing ang mga industries na to, mas dili na takala sa tubig, dili na takala sa kuryente, dili na takala sa gasolina, sa fuel consumption, na atay mga alternative energies na ginagamit, mga green energy ng atong ginagamit, etc., etc. Ang pangkalahatan niya na, that's what you call a greener economy. Of course, it will not be 100% green, but it will be a greener or more environmentally friendly economy. So, yan ang pinaka-target na to. So, wala na'y pollution, no? Wala na'y contribution sa climate change, inani. Now, but to make it sustainable, no, para dili lang ingon nato karon or dili lang karong generation, but to make it sustainable kinihan lang sugdan pud nato ang education. Okay. Pag-edukar sa atong mga kabataan na kung sa importansya sa pagpangga sa atong kinaiyahan, no, na dili ma-damage ang atong kinaiyahan sa pag-atiman sa atong mga natural resources, pag-conserve sa mga natural resources. So samtang diha ta gina-shift na nato ni sa green economy, green industries, climate smart industries, technologies, etc., di po dapat nato lintan ang mga next generation.
So that's why appeal po dato diri sa atong balaod nun ang pagmandato sa Department of Education na i-appeal po sa curriculum sa public schools and private schools, sa grade school, appeal ang high school, K-12 naman sabta, no? Na i-appeal dito sa curriculum ang importansya sa pagpangga, pagtatiman sa atong kinayahan, no? So sa at least sa basic education, grade school and high school, matudloan nato sila sa importansya sa kinaiyahan. Pag abot nimo sa CHED o sa TESDA, no, sa CHED, kinihanlan magkaroon pud sila og i-encourage pud nila ang paghimo og mga careers or professional careers for environmental workers or kining giniingon na green workers. So dito sa CHED, mandated po ng CHED na maghimo og mga courses, no? Or ibutang nato sa mga lain-lain mga kurso, ang kinilaging pagsuporta nato sa green economy, dapat naputay mga green workers and green professionals. So, yun ang mandato naman sa CHED, to develop courses that will support our green economy. No? So, nagitao makatuto. Yes. So, kanang expert sa renewable energy, mga expert sa pagtukod mga green buildings, di ba? Mga expert environmentalists, mga those who will work sa forestry, those who will work for organic agriculture. So, lahat ng mga professionals na kailangan natin to support a green economy, dapat naapod na ang CHED. Mag-develop po sila mga courses para anak. So, with that, no, ang future generation will continue to support yung green economy natin. Matod pa sa report Congressman Carlo Nograles nga gitanyag sa International Labor Organization nga ipadala ang ilang mga espesyalista gikan sa ILO Regional Office of Asia and the Pacific kung ILO rope aron lagi nga makatag sila og dugang inputs pananglitan kung naanagyan sa kinakayukan sa hearing ang Nograles Green Jobs Bill. Tama ba ang report, Congressman? Yes. Actually, dito sa ilang sulat, naka-attach dito ang mga pangalan o mga comments sa mga eksperto, sa ginaspesyalista na ginaingon mga spesyalista nila diha sa ILO Regional Office for Asia and the Pacific. So, appeal dito sa mga spesyalista na gimension nila, ang spesyalista nila sa environment, ang spesyalista nila sa decent work, ang naapoy specialista sa economy and employment, ug doon na po'y workers specialist. So sila ang nag-contribute sa mga comments nila dito sa maong sulat, sa attachment dito sa sulat, sa mga comments, mga recommendations nila. And then, matod palagi is willing sila na mag-sit down, mag-meeting, maghatag mga technical briefings regarding sa mga inputs nila para mas mapalig-on pa nato ang atong green jobs bill. So, hindi pa kami nakaset ng meeting, kaya nadawat na ako ang sulat bagway lamang. But by next year, January siguro or February, pwede na kami mag-sit down with the ILO specialists. Aron hisugutan nato kung unsa pa ba yung mga adjustments na kinahanglan natong buhaton para mas mapalig-on pa nato ang atong Green Jobs Bill. So, maybe January, February, meron na tayo niyan. Matot balagi sa report. So, saan mong report nga gustong papaspasan sa International Labor Organization ang pagpasa sa Nograles Green Jobs Bill, Congressman Carlo Nograles? Kaya ba ba nila ni Buhaton, Congressman? Actually, ambot kong kabalo na sila, but sa among committee ba, pasado na sa Committee on Labor. Actually, bisan ako, nakuratan ko na inaanak kapaspas nilang ipasa ang atong Green Jobs Bill. Basin tingali tungod kay chairman ta, ipaspasa nila. Pero, wala akong mag-expect, wala akong magdahom na one day or katong during one hearing lang ang among green jobs, no? So, pagkahuman sa hearing, na may dahil nag-motion na i-approve na dayon, so na-approve. But, gikan sa among committee ba, pasado naman sa among committee, muagi pa man na siya sa Committee on Ways and Means for their approval. Then, muagi pa na siya sa Committee on Appropriations for their approval. Then, after the approval ng Appropriations Committee and ng Ways and Means Committee, diha pa nila ibalik sa among committee for our final approval. So, during that time na
hisgutan pa na or schedule pa na sa Ways and Means or schedule pa na sa appropriations, ang gustong maitabo sa ILO is magkaroon ng mga consultations, dialogues, hearings, tripartite. And kung mahimo, lay-laying dapit sa NASOD para mas magkaroon ng information dissemination and mas makanapay mga contributions, mga dugang consultation, kay basin napay mga inputs na wala pa namo masulod dito. So yan ang suggestion nila na next year, 2015, magkaroon kami ng mga regional consultations and consultations with the different sectors. So himuon lang yapong tripartite consultation kana. So samtang ginapaabot namong approval sa Ways and Means and sa Committee on Appropriations, at least na yung mga consultations with the different sectors, kay para inig-approve na sa Ways and Means of Appropriations and then ibalik na nila sa Committee on Labor kung sa may among mga inputs, pwede pa nato ma-insert ito before our final approval sa among committee, before na siya ma-second reading and third reading sa House of Representatives. So yun ang parang nakikita naming schedule next year. Nindot ka ang mga balaod nun, Sals, no? Inaot nga, dili na ni siya malugay. May muna siyang hingpit na balaod. Mga kaitsunan na magpahulay sa atas sa ikang duhang higayon sa atong pagbalik atong isgutan, kining free wifi kung saan ipagawa, no? Kaya mabalik na ito kung sa kining nga sero na ito sa free wifi. Kalambuan, dalat na! Ryan M. Coral, 19 years old, taga Green Hill Subdivision, Katalunan Pequeño. Ako din karoon para sa job spare, para makuha sa trabaho. Gihimo na ko ni tungod sa akong sarili, para makauman po ang eskwela, makatabang sa pamilya, akong mama. Lain po kayo nga, tambay lang taon niya. Ako kayo taglawas niya, wala tayong matabang sa itong ginikanan. Sa diyang wala na ko dama nga, hired on the spot day ko sa company. Thank you kayo kay Congressman Carlo Morales sa iyang ikuan nga job spare diri sa Katalunan Pequeño. Ug tungod ana nadawat ko sa EA Group of Companies as a waiter. Ug ako si Brian Coral. Ug karon naa ko kay K. Rachel Rose Mercadal, 19 years old. Nagpuyo sa Barangay Katalunan. Mga 9 a.m. nagabot ko diri sa job fair ni Congressman Nabrales. Then, nagdala ko sa akong mga resume o ubang mga requirements. Then, happy kayo ko kay na dawat ko sa ko ang applyan nga trabaho. Nag-apply ko sa kong trabahoan para sa na akong ma-income, then para makatabang po ko sa akong family o para sa akong sarili. Dagang salamat sa gidala ni Congressman Nabrales na job fair diri sa Barangay Katalunan. Tungod ni Ana, na nakoy trabaho isip ka promodizer sa M1 Manpower Services. Ako, si Uchel Rose Mercadal, o karon na nakoy kay. Kalambuan, dalatanan! Balik na sa itong programa, Kalambuan, dalatanan. Mga kaigsunan, isugutan nato ng ginaingon nilang free wifi bill, no? Ug lain pang mga balaod noon nga nakasalang karon diha sa kongreso. Kung bisman Carlo, dunay interesting balaod noon karon, no? Pending diha sa kongreso. Sugyot ni Agri Partylist Representative Delphine Gan Lee nga hatagan lagi og libreng wifi, no? Ang kining giingon natong 33 million nga mga internet users dinis Pilipinas. Usa pa ning iyang bill, Congressman. Ibasa na ko tong iyang bill, no, ni Kong Lee. Ang gusto niya may tabo is, una, mag-create og kining ahensya sa gobyerno. Ang tawag sa ahensya is ang National Computer Center or NCC. Nga maoy mudawat og mo-conduct og feasibility study sa paghatag og mga libreng wifi sa lain-laing mga LGU dinhi sa atong nasod. Okay. So sila ang mag-conduct ng feasibility study, sila pud ang mag
create og development plan para makahatag og kining ginaingon na libreng wifi lagi ang laylayng mga local government units dinhi sa atong nasod. Okay, so kung naay example LGU na gustong magpakabit og libreng wifi or maghatag og libreng wifi dito sa iyahang sakop or sa iyang jurisdiction, kinihanlan maghatag siya og usa ka proposal, no, wifi network proposal dito sa NCC, sa National Computer Center, para studyuhan sa NCC kung feasible ba siya, kung pwede ba siya buhaton, kung sakto ba ang tanang mga ang nandun sa na dito sa proposal, usa niya i-approve. Okay? Then pag in-approve niya ng NCC, mao niya may tabo. Ang katungaan ng paggasto para makahatag og libreng wifi dito sa maong lokalidad, ang katungaan ng ang mugasto, ang LGU, ang katungaan na ang National Computer Center ang mo'y mugasto. So dili tanan-tanan ang NCC ang mao'y mo-sponsor. Dapat naapoy counterpart ang local government unit. So pareha sana, Davao City, gusto sa syudad sa Davao na magkaroon ng libreng wifi sa tibuok syudad, sa Davao, Tagbayan, Antun Marilog, Antun Pakibato, diba? So kinahanglan mag-submit siya og feasibility study or proposal dito sa mag-submit siya proposal dito sa NCC. Ang NCC ang mo'y mag-feasibility study, and kung approve sa NCC, sige, tunga ta. Ang katungaan na kamo'y gasto, ang katungaan na kami gasto. So mao na siya ang in essence ang proposal ni Kong Lee diha sa libreng wifi. Okay. Nindot kayo mong proposal sales, no pan. Ang mabutang mong gulayon sa atong unahunaan eh, pag doon ay mga susama ni ining libre ng mga servisyo publiko, ang unahuna din sa katawahan ni Salz, gasto. O niya, siyempre pag gasto, gika sa gobyerno, siyempre basic bagong buhay sa sandi. Anyway, ang ilang pangutahan natin ni Congressman Carlo, kung dili ba daw magka-problema ang pag kining ambisyoso kaayong plano bang maghatagan ng libreng wifi sa Kongreso? Ambisyoso? Well, tanaw na to, no? Actually, siyempre, hisugutan man na sa komitiba, no? And kung kinsa pa itong mga resource persons, pangutanon man nila kung maulagi na, kung ambisyoso, kung kaya ba na to, pilabagin ang katidadani. Kaya ako, personally, dili man ko eksperto ni Ana. So, I cannot really speak kung pilabagin ang kinihanlan gastuson, kung panalitan ang Davao City gusto magkaroon ng libreng wifi para sa tanang mga lumulupyo, di ba? So I really don't know how you compute that. But ang nakita nako dito sa balaod nun, sa proposal ni Kong Lee, ang nakabutang dito, ang initial allocation na ginapangayo niya para sa NCC, no? Ang National Computer Center, ang ginapangayo niyang initial allocation is 500 million pesos. Mm-hmm. Para sa... studies. Para sa NCC, para sa pagpadagan. O pag-create, o pagpadagan sa NCC. Initial 500 million pesos, and then every year, another 30 million pesos. So, I don't know if that's enough, no? But if you say 500 million, medyo dakong kantidad ka na siya. That's half billion, no? Pesos. So, I don't know kung sakto na ba na or what, no? But under the proposal of Kong Lee, mao na ang iyang gipangayo. So, again, no? During the debates or the hearings sa committee, pag ginahisgutan na nato na siya, we will get experts to find out kung sakto na ba na ang maong kandidat. Congressman Carlo Nograles, tama bang among isulting sa gayon nga doon ay dugang libreng serbisyo publiko gikan sa gobyerno, nagpasabot ka doon na sa bayranan ng bagong buwis ng katawahan? Depende kung atong ginahisgutan kining libreng wifi, no? Butang nato ang siyudad sa Davao nag-propose, no? Nagkaroon na tayo ng ito, naging law itong proposal ni Kong Lee, INCC, ang City of Davao nag-propose, ani, unya, tunga ta sa gasto, ana. So, pangutana na, kung naabay i-offer na yun, ana, ang siyudad sa Davao, bawion ba niya sa pagpataas sa buwis, sa katawahan? Depende, no? Depende kung kaya ba sa lokalidad na sponsoran na dili na kinanantasan ng buwis tungod kay dato naman ang lokalidad, ang LGU,
Or depende po kung ibutang nato tungod ani mukita man sad ang gobyerno ang lokalidad. So for example, naghatag og libreng wifi ang usa ka lokalidad. So gasto siya ug dako. Apan tungod kay naghatag siya og libreng wifi, nidaghan man ang mga investors niya sa syudad. Ug tungod kay nidaghan ang investor niya sa syudad, nabawi niya tong initial expense niya, katong gigasto niya para sa libreng wifi. So kung mag-ingon ana na siya, ug nabawi niya ang iyang expense, buti pa sa buti dili na siya kinahanglan magpataas pa og buhis. No? So again, it really depends. And that's, I think, the reason why dunay nakabutang dito na mag-feasibility study ang NCC. Kaya aron mahibawan, if number one, if feasible, and number two, magkano ang gastos, and number three, paano makabawi ang LGU sa gastos niya. Sa appeal na siya sa feasibility study. So appeal ang mga sa feasibility study kung pila ka investors ang mag-invest sa imong syudad, pila kitao nimo tungod sa bagong investment, ani ana. So, diyan nimo may baon kung kinahan ba nimo taas anang imong buwis. Okay. Ang sunod natong isgutan, ang sunod nga balaw doon nga gusto natong isgutan, Congressman Carlo Grales, dili ni libre sa serbisyo publiko apan kwarta ni gikan sa gobyerno. Ang sugyot nga hatagan lagi og taglima kagatos ka pesos sa matag bulan ang kada barangay health worker. Unsa pud ning maong ikasulti nimo sa maong proposal ni South Cotabato Congressman Jun Atcharon, Congressman Carlo Grales? Yes, ang proposal ni Congressman Atcharon, maghatag lagi og dugang 500 pesos para sa matag BHW sa tanang no, tanang mga BHW sa tibok Pilipinas, tibok Pilipinas na siya. So kay ang sa akong nasabtan, ang mga BHW manggod murag walay standard, iginong na standard pay ang BHW, depende manggod na sa lokalidad kung sa kadato ang lokalidad, ug depende sa recommendation sa City Health Board no, or sa local health board. So sa akong naibawaan, ang madawat lamang sa mga BHW no, depende sa lokalidad, ang madawat lamang sa BHW is usa ka is a subsistence allowance no, and a hazard allowance. Mora na siya. So tapos depende pud kung unsa kadato ang LGU. So naayo ba mga BHW na dili kaayo dato ang LGU, so gamay lang pud kayo ang kitaon. O gamay lang kayo ang sweldo, ang allowance ang ginahatag sa iya. So para mas matagaan nato og dugang benepisyo ang ato mga BHWs, ang proposal ni Congressman Atcharon is tagaan na natong across the board additional 500. Additional. And kining maong balaod nun, I think is only but fair, dapat lang man kay ang BHWs nato sila magid ang kanunay nagaserbisyo sa atong mga katawhan hilabi na sa mga barangay. And I think what is 500 pesos no additional para sa mga BHW nato. So atong ginasuportahan kini. And gani ang uban nagingon gamay naman po kayong 500, dapat dugangan pa natong mas dagko. But according to Congressman Atcharon, mawan ang iyong proposal 500 pesos across the board. And right now it's pending sa Committee on Local Government. Lokay puntahan ng mga BSW sa sigaw sila masakit di puntahan ang uban na kasagaran di po kapalit ang paracetamol. Anyway, matod sa House no. Bill 5196 ni Congressman Atcharon sa South Cotabato, ang 500 peso ng monthly allowance na ihatag niya sa barangay health workers, dili kuno kuhaon sa bagong buwis, apan kuhaon kinigikan sa internal revenue allotment no sa concerned LGUs. Okay. Okay. Unsa po lang may tabo, Congressman, kung ang mga gusto lang ang hatagan ni sila og additional 500, gato lang mga kongresista, apan ang LGUs na kuhaan sa budget, supak. Unsa may tabo sa mga balaod? Well, kung mahimo man ni siyang balaod, wala may mahimo ang mga LGU. Pugos gyud sila. Pugos gyud na sila. Kay kung panalitan og mahimo na ni siyang balaod, required naman na. Mandated naman na. So kung dili sila, kung musupak sila or dili sila musugot, ma-audit sila sa COA. Di ba? And then, or worst case is ma-ombudsman. Di ba? Pero I don't wanna call it na ginapugos na to na sila ginaani. That's the reason why nana siya
sa Committee on Local Government. So para hisgutan nato dito sa Committee on Local Government. And because local government ang itong hinisgutan, i-invite nato as stakeholders ang lain-lain mga LGU para maghatag sila sa ilang comment. Sa ilang comment kung sa may imong ikasulti ani. But dili man siya sa pagpugos, pero para mak, di ba? Hisgutan pa nato kini. Pero para na ko rough kung 500 pesos lang per BHW, usara mga musupa kumangka. Iba, low po kayo mga BHW. And I think the LGUs knows that. No? Kung labi na kung local government executive ka, kabalugid ka na ani nga trabaho, hindi man nalim ang trabaho sa BHW. So what is 500 pesos na kwaon dito sa imong ira? Na maadto lang maghihapon na sa BHW. Unya ang BHW, makaservice siya lang maghihapon na. Bawiin man na siya. In fact, ang services ng BHW is more than worth, ang worth niya na is more than 500. So what is 500 pesos per BHW? Ano lang ako. But again, consultation man na, nai-hearing man na sa Committee on Local Government. Okay. Doon na pala yung balahod noon nga naaprobahan sa House on Third Reading, Congressman Carlo. No? Kini naglambigit sa itawag na itong Credit Assistance Program alang sa atong mga overseas Filipino workers. Palihog sa details mo ang balahod noon. Yes. Approved na ni siya on third and final reading sa House of Representatives. Kini nagahatag o kining credit assistance up to 50,000 pesos per OFW or Overseas Filipino Workers pinaagi sa OWA. No? So kining credit or utang, mautang sa OFW, mautang niya gikan sa OWA up to 50,000 pesos, magamit ni niya para sa mga placement fee, sa mga documentation, sa plane fare nimo, no? Sa ubang mga fees na kinahanglan nimo para maka-abroad ka, and then napakay mabilin para mabilin sa pamilya una ka mo larga abroad, no? So approved na ni siya, and then of course ang OWA ang magdumala ani, and then syempre ang mahatagan lang ani is katong Mulakaway na OFW. So sa ato pa dapat na kay overseas employment contract na. Okay. So na kay contract ana, and then sa ako na ibawaan ang OWA, they will accredit mga banks na maoy mga banks kung asa nimo pwedeng i-remit, no? Ang kwarta kay utang man na siya, kinihanlan nimo na siya bayaran within 12 months at an interest of 6% per annum na interest. And then of course, na-i payment scheme ka na. So ang OWA will accredit some banks kay para pag naana ka sa abroad, ang bayad nimo, ma-remit nimo dito pinaagi sa mga bangko na accredited sa OWA. And then una ka makahulam, kinihanlan na kay co-borrower. So ang co-borrower nimo is ang next of kin. So sa ato pa na dinhi. So ikaw na ka sa abroad, ang co-borrower nimo dapat na dinhi sa atong nasod, nasa Pilipinas. Then ang pagbayad nimo, i-remit nimo dito sa bangko na accredited sa OWA. Bayaran nimo within 12 months at 6% interest per annum. And then ang penalty kung dili ka makabayad or mo-violate ka sa contract, mabayarin ka dito sa terms and conditions ng pautang, I think ang penalty is pwede nilang i-withhold ang overseas employment certificate nimo or unsa pa may mga documents na maka-abroad ka, pwede nilang i-withhold. So, murag, mao na ang mo'y nakabutang dito. So, importante is at least na ay lending na ay mahulaman na ang OFW. Kaya usually ang OFW makakuha kontrata niya ma-5-6 mangutang pa sa lain. So at least tagaan nato og window, credit window ang mga OFWs nga dili bugat pero dili pud apiki o dili pud kuan sa gobyerno, na malugi pud ang gobyerno. So mao na siya, and I hope this becomes a law kay para mas daghan ta mga OFWs na matrabangan. Bay-bay po ang mga eskutanan, mga pamataan na pa Congressman Carlo Corrales, may tinabutan itong labor contractualization scheme.
Sabi na, pero hindi naman ginato kapugan, yung sos na ginatabil sa ato, gato naman naman. Basta gano'n ang kapay kapuno, dugamin sa paris katawan. Yes. Well, yes, labor contractualization, siyempre, may mga lay-lying issues na, no? Medyo taas-taas ang ating hisgutan, basta labor contractualization ng atong hisgutan. So, maybe sa sunod na itong higayon, sa sunod na episode na to. Pero, kini, ginahinahinay na namo ni siyang ginahiringan dito sa among komitiba. Natay mga pending bills dito sa among committee. Ang title nila ana is Security of Tenure Bills, which has something to do with kini mga contractualization, lagi mga issues sa contractualization. Taas na topic na siya na dapat natong isgutan siguro sa sunod na higayon, tingali. So, sa tanang mga nagtanaog na minaw karon, unahan na lang nako kamong tanan, advance Merry Christmas. Ug advance Happy New Year ka na itong tanan. Wala pa may mag-break sa Congress, na pa may last week para manrabaho mi. But pag kumaniya na, mag-Christmas break, daghan na, daghan siguro sa to, mag-Christmas break. Sad. Ako lang yung ka-advise ay tagpalabi, no? But siyempre, magsadya ta, but pirmi na itong hinumduman na ang Pasko, panahon sa pagpasalamat sad, no, sa tanang mga blessings na gihatag kanato gikan sa kaitasan. So kay tanan, hilabi na sa akong asawa nga si Marga, sa mga anak na si Mateo, Massimo ug Mika, kaninyong tanan daghang kaayong salamat sa kaninyong suporta, and maghinaot ko na magpadayon magpabilin ang mga kalambuan alang sa atong pamilya ug alang sa atong distrito, human sa atong dakbayan, karon ubisan sa sunod na ang mga tuig. Kita na, dagang kayong salamat ug maayong adlaw. Okay, dagang salamat Congressman Carlo Nograles. Ug dagang salamat usab kay BJ Salonga of the Coral Tips by Jan and Erks para sa among set, sa kay katagaling nito nga nagtabang sa MUA, ug sa among direktor kay Ching Amor. Dagang salamat kaninyo ug mga kaigsoonan. Merry Christmas diyan ninyo. O tungod wala naman kita oras kaninyo galas kahangin ng Rapid Bermejo. Mag-ingon, may ngadlaw. Okay, syempre sa itong mga televiewers, tiko pinaw, inyolagad, Saudi Chato, Merry Christmas! Kalambuan, dalat na! Rachel Rose Mercadal, 19 years old. Nagpuyo sa Barangay Katalunan. Mga 9 a.m. nagabot ko diri sa job fair ni Congressman Nograles. Then, nagdala ko sa akong mga resume o ubang mga requirements. Then, happy kayo ko kay na dawat ko sa kuang gaplayan nga trabaho. Nag-apply ko sa kong trabahoan para sa akong ma-income, then para makatabang ko sa akong family o para sa akong sarili. Dagang salamat sa gidala ni Congressman Nograles na job fair diri sa Barangay Katalunan. Pagtungod niya na nanakoy trabaho isip ka promodizer sa M1 Manpower Services. Ako si Uchel Rose Mercadal o karon nanakoy kay. Si Brian M. Coral, 19 years old, taga Green Hills Subdivision, Katalunan Pequeño. Nako de karon para sa job fair para makuha sa trabaho. Gihimo na ko ni tungod sa akong sarili o para makauman po eskwela, makatabang sa pamilya, akong mama. Lain po kayo nga tambay lang taon niya. Ako kay taglawas niya. Wala tayong matabang sa itong ginikanan. Sa diyang wala na ko damang hired on the spot day ko sa company. Thank you kayo kay Congressman Carlo Nograles sa iyang ikuan nga job fair diri sa Katalunan Pequeño. Ug tungod ana nadawat ko sa EA Group of Companies as a waiter. Ug ako si Brian Coral. Ug karon na nakoy kay K.